Kaya na. Inuwara man daw ka baso. Ginagawa mo. Kaya nag-andar naman na. Gawe. Pagluto sa dito og rice ka. Duha ka baso ha kay bisiki ko diri gutad og paliya. Gina pagluto sa dito kay naguman ako og kuana ni magluto din ko ano itong sudan. Ha, duha ka baso ha. Dua ka baso ma? Aw, sige ma. Sa'yo na kayo ng paglungag sa kuha mo eh. Hindi naman, maglungag sa kuha. Maraming kuha na. Dua ka baso? Kaya na. Inuwara man daw ka baso. Sa pagbudaan eh. Ginagawa mo. Des, kuha na sa order na ako nila. Dara bito ni kabaso. Malipay na gulis si mama sa ko abak kabalo na kong lungag oh. Ano nang kabalo. Ano? Sa ni trapuhan. Agay! Mapriso ka. Gusto na kong sa mong rice cooker. Ginagawa mo. Kinapites na lang eh. Kina kay nag-andar naman. Kina ma, kalungag na ko ma. Sige. Kay ako sa ning ano ni. Karon to ni magsabaw. Oh ma, ako na tong gisukod kabalo na manggod ko. Ayo. Gabi. Warm na ang imong giluto. Paano dito ka? Gabi, paluto. Itong rice cooker ka. Dayon, yari dahil ito ang imong niluto. Oh, kuha sa na ko ma. Aman ni mo niluto. Ang binana. Palang tawag ko. Amo, matay mo ang kanina ra ko sa istorya. Duki kayo. Abri na ma. Init talaga. Basta na dahil eh. Basta na yung gilong aklo eh. Asa man ka? Ano doon man nakabasa? Sakto ba ya? Ingon ba ya? Kadua ka baso ang mangagon. Dua ka baso. Kay. Asa man asa kang utok ani? Duha ka baso nga rice ba? Dili duha ka baso imulong agwa.